everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Paano maday sila si Marlon ug Andy? Kailan nga ato na sila nga masabot. Aron may mo na nato nga itong mga plano. Batok nila ni Tasyo. Padoon na kuno sila. Basin huwag nalay gamay kakulian ba. Pero dito masipyat. Maabot gano'n niya ato sila. Kinanglan nga maghimo dahi nga taog diskarte na ini, Nil. Aron nga makabaws na unyatan nila ni Tasyo. Uy, Ren. Siguro yung mo na nagpaingon din na to? Patay. Nakit-an yun ta niya, Nil. Yan, nagpadoon na din eh. Pero tiro bang isugaw dagway. Sagdi lang. Ako rin naibaw ang tiguanga. Kamo man di ay ni. Nagunsa man mo din ni Siskina. Lo. Naramig ipaabot. Hoy, nato. May kinakita ka din eh. Naigisulti si Tasyo nako. Bahin ninyo. Oh, unsan man sab na, lo? Naanasab sila gipahaba ni mo? Sabi ng kalakiya. Nanion mong kuno magpistola nila. Ha? Usa ko'y pistola? Magsultis tinood na to. Ngano bang nanion mong pistola? Ha? Huwag mo gumina niyo ng pistola, sir. Nagpataka na nagtabi na sa stasyon na nimo eh. Kaya ang saan naman day inyong gibuhat? Sorte. Waong kung may daot ang gibuhat, lo. Naghimo-himo na saan mo sila og istorya para madaot ang akong pangan. Iruhan na to. Nabiyatay si Sitibis to ah. Bebea mo makalimot na ko. Bitaw, lo. Relax lang. Giprotektahan lang nako ang atong kaugalingon. Kay lisod na kayo nga masudlan na sabta og kriminal sa atong parimay. Yan nga mayoy mo gibuhat na to. Kung toyo rin mo, nga dili mo sila pasudlon sa ato, kinahanglan inyo kong paibawan. Kinahanglan nga maniyon pa magpistola. Ay, pasensya na gyud ha. Pasensya kayo. Usay doon mga butang kinahanglan yung buhaton. Nga ang sitwasyon ay mudiktar kung unsay angay buhaton. Paminaw na to. Minaw. Di ko gusto nga imo ng buhaton ngadto ni Tasyo. Kung madto si Tasyo's bay, kinahanglan nga dili mo siya babagan. Kinahanglan nga imo siyang pasudlon. Sabot ka. Ikaw no? Ang imong pagbuot mo ay matuman. Timan na ninyo, akong isulti, ha? Timan igid. O ayaw ninyong supaka. Murag tuwa na gyud siya may laban nila ni Tasyo rin na. Sandi lang. Mabaliral ginang tanan. Halano, lain na sad ang isyu karon gaw-gaw. Naniun na sad sila pistola. Mao may pung dila ni Tasyo og pipito kaw. Grabihan na gid ana uy. Nagsalig na lang din sila sa ilang pistola. Nindot ang tatakon ilan ang sumbagayon. Wa man sila dag-ana ni Tasyo. Mao na nagpalaban na lang sila sa ilang pistola. Ano nga pa man na sila dakpa uy. Dapat unta gipriso na sila. Mas maayo ang tagaw no nga mahusay na sila. Delikado kaayo kung magdinumtanay na sila hangtod sa hangtod uy. Ana kong problema diha. Kana raman gid sila sa Renato. Ako'y naluoy nila ni Tasyo gaw. Abi nimo gaw-gaw no. Sa ako nasabtan ang ilang sitwasyon. Kana si Renato dako nagkasina ni Tasyo. Ngano nakaingon man ka ana gaw? Nalimot ka. Nga pinakasuod ka ni ato ni Lolo Goryo. Kana mas Tasyo. Sila ba yagay suod kaayo? Ang tanan nasayod ana. Naguba lang na ang ilang maayong tinagdanay tungod sa mga pasangil ni Nato nga kriminal si Tasyo. Nga ilang gipatuo nga si Tasyo mo'y nagpatay sa kaugalingon nilang amahan. Nasubo ba gyud ko na balita agaw? Mao nang nagduda gyud kulit nga kanang tanan kapuang rana ni Renato. Unsay kabuang gaw ba? Malagmit nga si Renato mo'y dunay dakong kalabutan sa kamatayon sa ilang amahan. Unsa? Dili sa tingali gaw uy. May mo man og nasayop ko gaw-gaw.
Pero dako kung pagtuo nga dunag yun. Lisod man sad kaayo good gaw nga muhukom ta nga wa tay igong basihan. Tinuod sa bitaw. Pero bisag wa pa ko'y igong ebidensya sa akong mga pagduda. Sa ako lang ng obserbasyon sa ilang sitwasyon karon ba, mura gusto gyud ko sa akong mga katahap. Oh, naamay Ginoo gaw. Manghinaot lang gyud ta nga unta. Way usa nila nga nalambigit sa maong krimen. Pero motuog gyud ko gaw sa karaan nga panultihon nga way aso nga makumkum. Ay. O sa may una-una ni Mosyo? Ha? O sa may yun? May kahang maning kamot ha? Oo. Nilalibat man ko gamay. Ay, maningkamot kita, Pits. Daan ko. Nga makabalik sa mo kay sa mga lihok ang ipakita karon ni Renato. Murag dako na ko kaayo nga kung pagduda nga doon na gyud siya daotang plano sa unahan. Jarom! Si Garong. Murag! Murag preyes na ko na una siya. Murag preyes na. Nabalaka lang ko ni Lolo Pits. Tiguang narabataw na siya. Basinog simba ko doon na idaotang muon si Renato niya. Gusto gyud kasyo. Sa ako nang gingon ni mo kaniyadto. Kaya kung atong mga pagduda nga si Renato duray kalabutan sa kamatayon sa inyong kabahan, posible po nga iya sa nang buhaton ngadto sa inyong lolo. Di dyo ko masugot na, Pits. Mga samtang sayo pa. Mas maayo nang managana ta. Samtang wapay na ito po. Samtang. Samtang! Samtang may pinitik pa kung Ay, kasing-kasing. ay. Pay. Jig pa dayo. Bangag sa ilong. Pangad sa ilong. Kinahanglan mapugna na nato si Renato sa iyang mga daotang plano. Ilang, Pits. Bahalag pungan ko nila. Mamugos dyo ko nga mubalik og puyo dito. Dako kayo katungod siyo! Dako kayo! Kinahanglan yun nga magkabalik kasi niyo. Mga jelong! Go, go! Di ba ka nasakyanan nga nagparking sa unahan kang Renato man ang sakyanan? Oh, bitaw gaw no. Lo, nay, murag sila yun nang mitanaw na to, gaw. Ayaw lagtagdagaw. Pero medyo ko makamatikod nga nana sila pero ni magsanpay diya. Ari lang taagi sa pikas kaw. Ayaw lagpalata ha. Tawag mo kita, gaw. Kadiyot lang. Let. Oh, Ren. Ikaw mong gaday na. Oo, kami tao ni Let. Kumusta na mo, Glenn? Okay naman. Oh, asam di mo paingon? Ato Miss Mercado, Ren. Hoy, mau ba? Ay, ihatod mo na mo. Padong sa lungsod. Ayaw lang. Mohapit pa manggod mi simbahan. Ay, kaso na. Magian naman na nato. Andali. Ayaw Ihatod lang. mo na mo. Ayaw lang lagi. Daghan pa manggod mi og hapit-hapiton. Muhapit pa mi sa among mga kaila. Salamat na lang, Ren, ha. Sa sunod, gayon na lang tingali. Sigurado mo? Sigurado, oy. Tanagaw, di ka maglangan kay nagpaabot na to sa Snura. Sige gaw. Tabi una ninyo, ha, nato. Ari una mi. Sige, amping mulit. Naglikay na gyud sila nato rin na. May adlaw ra, Nil. May adlaw ra. Nga kita na usabon niya ay makapabor. Gusto na ko, dadi. Nga, ano na lang katrabaho din ni dad. Uy, salamat kayo, iho. Abi ni mo, iho, Dadi? maikog kami ni mo, uy. Daghan na kikang natabang na mo. Ay, wanay, sapayan, dadi, wanay, sapayan. Ni bao biya ka nga kalipay ginanak ko nga mutabang. Ilamin na yun. Salamat. Ninyo. Salamat kay iho, uhay. Ay, gusto na ko nga ikay mo-maintain sa mga electricity din dade. Kanang dako man kayo ni nga akong mansyon. Kinahanglan gyud ko nga doon ay matiman sa akong mga aircon. Sa suga o kuban pang mga appliances. Oo, sige. Okay kay ko na, uy, iho. Gusto man gani ko nga ano na lang mo puya. Ay, dato na lang sabto ninyo lolita din ba? Ay, mas malipay ko nga usan na ka pamilya din Sige lang. Suwayan ako gingon ang akong anak ha, iho. Ay. Pero dede, amahan mangyog ka.
Sigurado kong di gyud to mo balibad sa lulita ni mo dede. Wanay kaso, iho, Guryo. Lagi. Di lang kong pasalig ni mo, ha? Iho. Pero, kutob sa kumahimo. Akong suwayan og ingon si Lolita. Aron anhin na lang mi mamuyo. Ay, salamat kayo, Dad. Salamat kayo, Daddy. Salamat kayo, Dad. Daday pa dong kada daday. Kinsa na? Daday pa dong dire. Daday? Tingog diro. Ako man ko, oo, tinuod. Daday. Ay! Awa. Gariyo! Daan na jugos. Nabantayan ka ni Felix to. Oh, Daday! Ay, Gariyo! Uy, linas ni stasyon pipitos gawas. Akong padayon nun. Oh, nada sila. Hala, sige. Padayon na, Daday. Okay, akong padayon nun. Sige, bye. Okay. Hinay lang, hinay. Hinay. Oh, sa may akong ikaalagad ninyo, Tasyo. Lo, may balik jud ko din Kay? Og nagpasalamat ko nga nagpadayon jud ko ninyo karon. Gipadayon bitaw mo. Bitaw, gipadayon jud ko ninyo ba? Mayo, rasad. Sorry, Ay, sulti ang sa imong tuyo. Zero. Ha? Sulti ang sa imong tuyo. Lo, kuan ba? Sumay mo ba? Kon, Musugot ba ka nga mo balik na ko og puyo uban ninyo dinhi? ha? Unsa man lo, okay ra ba nimo nga mo puyo na ko og balik dinhi sa ato? Ha, lo? Di mahimo. Renato! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.